5 ka istruktura ang naabo atol sa sunog sa Cantilan, Surigao del Sur ni adtong Sabado. Ani ang report ni John D. Esteban. Layo pa lang kita na ang pagdilaab sa dakong kalayo sa barangay Magusilom sa Cantilan, Surigao del Sur kadlaw niadtong Sabado. Pagduol sa lugar, ingon ani kadako ang kalayo nga mipukaw sa mga residente ug sa mga nagpuyo sa kasikbit nga barangay. Gani, maduwong pa ang pagpili-pili sa mga nasunog nga istruktura. Sumala sa uploader, nagsugod ang sunog sa usa ka boarding house nga gama sa light materials hangtod sa paspas kining mikanit. Lakip matud pa sa nasunog ang tindahan nga nagabaligya og LPG o liquefied petroleum gas. Dalayong sab niresponde ang kabumberuhan aron mapalong ang kalayo. Pagkaalasay sa buntag na napalong ang kalayo. Sumara sa Bureau of Fire Protection, 5 ka istruktura ang naugdaw samtang ginaimbestigahan pa ang hinungdan sa sunog. Dalayong sab nga nang hatag og hinabang ang LGU ngadto sa mga apektadong pamilya. John D. Esteban, 1 Mindanao.